Matay pa ning lugar hasta mamingawa. Unsa gabubuhaton diri ah? Ay, tama. Ako to sa si Inchik nga paninglon sa Paploy. Gusto ko pa bayad sa Paploy siya ba? Ah, atali oy. Batakan yung kurahan bison ba? Brag, tuha ka container. Inchik, kwa ka ang baboy kangkang. Oh, nausa lang pugka diri. Samok-samok na pugka diri bataa ka ba? Uy, samok-samok ba? Mingaw kay palibot chik. Unya, mingaw. Diri na ka sa kutubaan magsamok-samok. Unsay magsamok-samok nga? Nguta na ramdak ko gibayaran na baka ni Paploy. Ah, wala pa to ni bayad to bata ato. Kakuntili to bayad karon. Ato ra ko sa kapitan. Ana may sakto chik. Ay, nagulat ang bayad sa mga paningla na sila ha. Ah, bito no? Oh no. Tuon ako to sila basig dili to mo bayad ba. Ah, kana jud chik. Adto jud sila pero bayad jud ba? Ah, sige sige sige. Nako hangyo sa imo ha. Ikaw sa bantay diri tubaan ha. Ah, sige chik. Ako bahala diri ah. Nako komisyoner ah. Ah, grabe yun ni bata ni ba? Takalihok na agad komisyon. Ah, sige, sige, sige. Ikaw na bahala diri. Lakaw Oh, sa diri, ko, ha? ako na, diri, ako na Oh, bahala, sige, diri. sige, sige. Kana jud chik, paningla jud ang buwanga to aron bayad. Eh, grabe ni bata ni. Uy, labaw pa man sa inchik. Bantay tuba. Bantay pag siro chik. Di may kumsugo sa balay. Tubaan na kanimo. Sundan ti ka be. Asa kaya to si Paploy? Pantay lang ka sa akong Paploy. Abuga gid kayo sa gawas eh. Abuga-abuga na niya akong motor ba. Grabe, isa man ang pantok. Oh, buka ni si Pangayo diri oy. Ay, ah, karon, taara ka. Asa naman to, imo, ingon na mo bayad na ka. Na. Ako lagi na chik kay wala pa mo kwarta chik. Unsaon man ako ni pagbayad ni? Na, taka jud kay karason ba? Awa na imo na, nausa man na. Nakuan mo kunya akong naong chik kay gisundog na ko si Boss Marky ba nagbanking-banking ko na umod may noong ko di man day ko kabalo. Mao na tagam nimo. Ngano sundog man ka ato na king of banking man to. Mao gani no, sakit kay akong naong pero chik unsaon man ato na chik nga wala pa man jud kay kwarta chik, wa pa jud kay kabayad sa imo. Dili na ako na problema. Ikaw man naautang, imuha na na problema. Paita pula ni Chik, oy, kanang Chik. Pangyo ako Chik, babe. Bisag, ugma na lang yun ako bayaran Chik. Promise Chik, ugma bayaran na na ako na. Dili na ni maabtan ugma-ugma. Ato na ako sa kapitan para mobayad jud ka. Oh, ay, po dinana Chik, nga maabot ta ng mutugan ka kang kapitan nga nako utang ipabarangay man kunimo nga. Ulaw kay sa tong lugar Chik. Ipabarangay ko nimo tong sa tuba. Ah, sige sige sige. Ay na na to bayre. Sure Chik ba? O lagi. Pero na kondisyon. Ba nakasako tubaan. Ata ina po ng mga kondisyon na Chik. Uy, kabalo kang ikaw rin laming nga tubaan dire. Dili na, dili na. Kahit kay ka mobayad, ba na ka nito ha, ba na ka. Ah, what time imong diya, Chik? Kung mao gyud na imong kondisyon gyud, paita po ng kondisyon na, ay, lami ra ba kay na imong tuba? Basta di naman ka akong bayad. O dili na. Basta kay ba na ka dito. Dili sa ako. Ataya, uy, nabahan pa yun noong tanga lami kasi tuba ni Chik. Bullshit mo kung si Payat ba? Bantay lang ka pa, Floy. Tudluan yung tika leksyon. Bantay lang ang papluya ka. Patakara kag pasangil bay, sumbong na yung kuya. Ah! Kamay nagkuhan yung sa akong mga muscle, uy! Ah! Ah! Ti kamay na unsa man ka? Isumbag kong paploy. Unsa man imong mata? Isumbag kong paploy. Sumbag kang paploy atong payat kayo nga nanggawas ang ribs. Ah, makanisukol. Alam nga, naunan man ko. Utik kamay kang bata ka muli ra kag balay diri maglakilak. Unya musumbong ka sa kuha gisumbag ka ni paploy nga perting payata. Naunan gyud ko niya no, pasangilan ko niya nga gitugan daw nako siya kay Inchik. Tara, atuon na to ng payata na kulata ha. Bantay ka. Dali dali ah. Na diri baktas na diri sigluya-luya kay balsan na to sa muha. Oh, ay, Asa man mo? akong mangod gisumbag ni Paploy. Tanawa ang mata oh, na black eye. Uy, uya pud ana oy. Ngayon naman ka diri ah, check. Ah, ako na apo ko tuyo sa imo unta ba? Tuyo unsa man? Kato pud unta si Paploy, ako pud unta ipakulata sa imo ba? Ha? Gyud sa bidig ang Paploy. Nangutang sa ako og tuba, pero wala pa ni bayad hantud karon. Ah, sakto kay Chick ba kay nakulataan ni Paploy. Nakaproblema sa imo. Wa na ni na-release ang kusog sa akong right, right, right and left hand ba. Hmm? Ublo jab-jab ginaskuha ba pero check sa may kondisyon na to ani. Ah, kabalo man jud ko sa imo ha, kusog kay kainom tuba. Akong kondisyon sa imo, anli tuba ka dito sa ako tubaan. Uy, ya, murag maayo na. Anli to ba? So sa ato pa, unlimited ko mainom dito ah. Insakto. Ah, unsa pa may tugayan din nato. Tara na yan. Tara, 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 tara. Eh, magkamalasa eh. Ano, ni style ni eh. Hi, Paploy. Pak! Nanapuning baklaan eh. Oh. Musta ka? Basta sa imong mata. Nagkikay kay. Isa may di mahiblat na nayot nga gibahan ko dito sa tubanin, chik. Papo siguro ka na bayad. Wala gyud ko kabayad gyud. Tagam. Uy, nabalitaan ako ba? Gisumbag man din mo manghod ni Mr. Lem. Sino mo ni Mr. Lim? Gisumbag din si Payat ba? Si Payat? Gisumbag daw nimo halak ka. Isog ba katong kuya ato? Ilado ka manong bagay ang kuya ato. Ah, Kay jud ka. Katabi ang kuya? Hadlok pala ko ato. Ato ba nga na yung kuya diri si kuya kay Black Ayan po na ko na. Ano taas ang kumpiyansa, oy. Bantay jud ka bataa ka, nagburit-burit na pug ka. Pag masumbagan ka ato, ay jud pag cry ha. Ha? Ako mo cry? Damn! Dili oy. Bantay bitaw ka tanawan imong mata oh, naunsa na na. Ka, tayo mo kang bayuta ka sa paong ko ng lubot ni mo ron. Ano gusto si pain ni, wabit ilabtan ha. Wa na. Nanang kuya ni Payat. Pantay juga Paploy. Kulataan juga dia ah. Arang amaw eh. Na, namunit og kahoy. Ah, dili na ko basig madamay ko. Paploy. Pasis ako ha. Ha? Asa man ka? Pariban sa ako. Pariban nga kagamay na imong buo. Bayot gid oh. Unsa pud to ingon niya nga atong kuya ni Payat, kinsa man na yang kuya, nahadlok pa ko Black Ayan pa na ko na. Duha na sila na Black Eye. Tingala man pud Sa mong giyawan? Ha? Sa tayo mong giyaw-yaw? Buhanga ka? Sa tayo mong giyaw-yaw? Goy, Sa wala. Bago rin ako to natuog ba? Wala mo kay giyaw-yaw. Ano ko na ang kuya ni Payat gwapo. Sa kuya gwapo, ala ka, black ayan ni mo to. Na, murag bunalan yun ni mo. Taka raman ka nabungol raman siguro mo. Unsa yung nabungol? Klaro kay to, unsa to yung giingon? Unsa to yung giingon? Gahi daw siya. Dili. Tarong ha? Wala man ako ni sa giunsa. Ilabtanon man pud kayo gud gitugan man kay inchik. Pataka man ka, dili ako naging na to. Taka si mata. Nagangay kag istorya buhanga ka. Agoy, nabunalan. Kaluoy ni Paploy oy. Ano tagam sa sig pamasangil. Nya mo pasil siguro ko ron.